Ilocano Love Drama Stories. Angie! Violi, Agluluwa ka. malagip ko lang amin tinapalapas. Tinapasama ka lagi tidadakil ta. Tinakaalinggit, apa nagregay ti bantay ijela Trinidad. Uwin nga rod, adu idi iti nagaburan kan saanan anabirukan ti bangkay na. Naitanamdan as ibibiyag iti dayjay apaset ti bantay. Uwan nga ron. Kaslak ko ti barukong ko. Tunggal malagip ko tinapagtan ka lagi tinaganak kanya. Tuwa akapsat ko. Agpadata, Angie. Agpadata iti marikrik na. Nagkasang tinapagten kadagiti patpatgen ta iti biyag. Gapo iti dayjay adidigra. Puno day ta. Uwan gayam, agturpos ako ni Tikuleyo. Nagsaya at kit kuman. No si bibiyag pa'y tina. Tapno maimatangan na ti panagbaligi. Babaen ti adu at tultulong mo. Agyaman ako na, ibes. Asino pa'y kumatag tinulong no saan adata. Nagsaya at kaagayam. Agpadatan anatay dagiti dadakkel ta. Agpadatan ana ulila. Isu adata nga rod ti rumbang nga agtinulong. Kan agbinadang itirigat kan ganawa. Katma ko nakanagasa ta. Taada ka anapod no agayam, bes. Kas itinakunak, awan sa baling agtinulong no saan adata. Sapay ko man. Tamay ka iti gundaway nga agsubalit iti kinasayaat mo, gayam. Saan mo apanunutan dayta? Gaputa saan kong mat nga urayan ti supapak ti naipaay ko at tulong. Congratulations, Bes! Thank you, Violi, my friend. Oh, ato iti diploma. Sikat ipanisagutak iti daytoy. Tangay awan mo't dagiti dadakil kon. Thank you, friend. Patpatgan ka unay agayam ko. Patpatgan ka mat, friend. Agyaman akmanan. Tsak tumao mga agyam-yaman kan ka, friend. Sus! Saan mo apanunutan dayta? Saan man? Tano saan aga po iti adwa sakripisyom? Saan ko ang magtang ti kastoy? Saan ang makaadal, bes? Anyan? Putno mat. Adon ti utang ko na imbaganakam ken ka. Di mat, nagsaritaan tan ti may papan iti dayta. No makasapul kan iti trabahom, siyak mat iti sumablat nga agadal. Uwan, bes. Isu adi ka nga agyaman. Tasyak mat ti sumublat nga umutang iti naimbag anakam ken ka. Saan ka nga umutang? No diket, agbayad at iti utang ko na imbag anakam ken ka, bes. Anya? Uray anya pa editan ah. Ala, good luck ka data adwa. My best friend. Alamangan kayong babalasang. Pasensyaan yung tibasit alinuto. Ala, anya basit anti? Nagadun tupay. Basit la dayta. Dayta na kirigalog kan ka naggraduar, Angie. Agyaman na kanti. Nakaananos kayo unay kada kami itigayam ko. Amok akailiw yan tumadaan iti ina. Isa na da parikot yung babalasang. Di kay agbabay ng umasitag kada kami kini Uncle Leonato, ha? Auntie. Oops, awan ti agsangit. Sango ti grasya ti ayan tayo. Oh, gaya man niya. Unay kay lakit din yung uping aya. Ala. Magantayo kit din. Maudin to ni Uncle Leo. Ta sigurado ang marabyan man na sumangpot dayjay. Nagsango daman nga tan kin ni Panyong. Ulitik man ang tiagyaman kada kayo, auntie. Bioli, bes. Nakasaysaya at kayo kanya. Nagyaman ak tapinot kam ti hawis ko mangantay tirwaran. Kababain mo't ken ka, ah? Kunamot nga i-blow out nak. Adang may napatiguna ya kahit ko amaman. Anya dayta? Nakalpas kan ti panakatal mo. Akron na kumamatan. James? Awan magngatan ti pambar mo. James, ada pa'y responsibilidad ko iti biyag.
Anya? Amo mo ti background ko. Awan ti inlimod ko ken ka. Jay gayem ko tinang paadal kanya. Iso nga ita ta nakaturpo sa kon. Tulong ak matigayem ko. Tap na makaturpos mo't akas kanya. Saan tapay mo tinagasawa na bilang? Agay na italaeng. Tano nakasagana kanton na paikasal kanya. Di isunto ti pa nagsimpata. No pa'y kasta, saan ka apilitan? No di mo pa'y kayat di magikalay sa kanya. So please, ako rin ako man. Kanak ko mapay iti basit a panawan amang panunot iti amin. Di na ko maapuraan, James. Biolebes! Nakapasa akin ti board exam! Thank you, Lord! Talagaan na ayat unay ti Diyos kadata. Amuna dagiti kakaasyan na. Wan, Bes. Agsapo lang kadagos iti pagtrabawak. Congrats, Bes! Wan, Bes. Katagyaman ak unay. Tauray na pukaw dagiti patpatgak iti biyag. Nangro na kadagiti naganak kanyak. Nakaturpusak. Babaen ken ka. Wen, Bes! Naimbag pailaang ti Diyos kadata. At daak man nandito State University. Makaikaw at ag-eskwela. Kunak no siya ti kabakatan dito'y ngam saan matgaya. Ado dagiti padak nga agtawanin iti 25 a first year college. Ken adda pa'y bakbakat ngam siya dito'y pagadalan. Agawid akpay. Tadwa nga oras ti vacant ko. Uray, tadi talaang ti pagapabangan mi kini Angie. Walking distance lang manipod dito'y pagadalan. Love you too. Bye. Ay, kastoy gayam tirik na ti maadan iti kayan ayan. Naragsa, nga dalaok na apa nagdanag. Naragsa ka, takas ko ni James tinagbaling akayan ayan ko. Madanaganak man, tamangan no, lukwan naktulaan. Nataer, ken padak a professional ni James. Sana maglikan nga ado dagiti gusto ken ko na. Sapay kumata din nakto ang lilawan. Siya tulaan kumati ayatan na. Isu ti umuna nga ayat ko. Ken, sana to kumangag sangit. Gapuken ko na. Isimpa akong dagiti things ko. Agawid ako. Nagawid mo't gaya mong dagiti pada ka maestra iti na ito yung pagadalan. Bes, nagbayad gan iti tuition fee. At iti pagbayad mo. Nagsweldo ka ka din, Bes? Wen, isong agbayad kan iti tuition fee. Agyaman na, ngam, sobra da ito'y. Nalakit din, idulin mo. Tanayang lang ada ka utom no ma-short ka iti allowance mo. Agyaman na, no idilig mo't ititid ko kang kay nga allowance mo, adayo adakdakal tititid mo kanyak ita. Siyempre, dakdakal ti sweldo kas maestra. Ngam ti sweldom idi nga agsi-sales lady iti may sa amol. Agyaman na, talaga naayat ni Apo Diyos. Tauray kas daylaang ti trabaho idi, na isakripisyo tamot latta ti panagadal mo. Iso nagbalin ka amestra. Wena, tanalaing gamot ngamin nga agdiskarte idi. Kasong dayta, dandan ni surusuram amin a politiko idi. Tapno isponsoran dalaang ti panagadal ko. Wena, isupay matinait itad da atulong dagijay, Bes. Dakkel atulong dagijay. Wen, Bes, kat dayta ti pagbili bakunay kin ka. Nalaing kang agdiskarte. Sikat nang ipampamuspusan iti amin. Isu nga ita. Subadak mo't nga ro dagiti adwa sakripisyo. Tapno makalpasak laeng iti panagadal ko. Thank you, Bes. No kasta, saan pa'y nga mo diyagayim mo? Di may papan ka tata? Saan pa'y? Tamabaina ka mangipod no. Ngam, apay? Sana pa'y nakasagana. Mabaina. Ibayin na? Kasta ka di? Ni saan? Ada nga min saritaan mi. Asa kam tulang makinobyon, no agpada kamin nga adaan iti trabaho. Ano ya? Ay, napintas ka talaga. Ken amo ka na singpat ka.
Agyaman na. Uray si ka. Amo ka nasingkot ka. Dakkel ti pa nagtalikukin ka. Amo ka di nagtupaldaangan. Amo adi nagtupagsangitan. Ken, di nagto isukat iti sa bali. Promise. Si kanto lang detep. Aging katong palbiag ko. Amangan no makakita kanto iti napimpintas ngam siya. Ket panawan nakton. Din tumapasamak deta. Diyak marami deta. Tas si kalang ti babae nakariknak iti nagpaido mga yan. Ay ayatang kaonay. Ay ayatan ka mat, James. Ay, awan mo na daw. Nabartag ka manan. Kwarta makini, bakit? Pangaramatam iti kwarta. Di bakit may tamagan na pala. Ang damang katawag Arak manan. Saan? Si Kamo. Kita man na kayo numakaw. Pangaramatam nga ron iti kwarta. Basta bakit? Ibagasot lang. Ay, akwan. Nagbayad ak kami iti city services. Kan kabaybayad ko iti buwis ti balay kan lote. Naibos ba na? Apa yan? Naibosan tayo abang? Na, manumaala malaalak nga abang diti balay ngay. Kedua maala kwarto ti papaabangan ta diti balay. Mas dawak kami kang kabakit. Ang damot permit ang nagpapabang. Hanggang di mo pailay pangato ti abang nagijay dua babae. A border tayo ti may sa kwartaw. Kaasi nga rod. Amumat nga ulilan adamang dagiti nga agayam. Regular pa yun iti pagisulsuruan dahil sana ya. Ewan ngam iso ti mang papaadali di gayam na. Simublat lang nga agiskwela ni Violi. Ang kiskwela pa'y lang kami. Bakit sana? Apay ay apakibiyangam ika. Kasano adya pakibiyakan? Bakit? Kanagbasi mo lati abang na dito yung malay. Ay, awan na malugit na. Bakit? Ipangatong mo't ati abang na. Awan na ita asi-asi. Siyo ko makit di ati masal ka na ta. Tagpada ta nga awan trabaho na. Nato, ay sumardang ka man. Kababain ng mga daka. Ay, pagbainam ko ba? Karbangam ti mangipangato iti abang na. Aniya? Tinawalay kat kuma. Oray no nababa, basta dagab abang iti 2 kwarto. No, pimanaw daga po iti kangato ti paabang mo. Ay, adadan nga awan na pulos ti kwartata. Ado, tagkasapulan ti pagabangan na. Asidag to'y balay ta, ti ta universidad. Bes, nakaturog kan? Saan pa'y? Sige. Kasta na pala nga rod ti radyo. Di mo pa'y idipon. Wen, denggag pa'y ti paborito ng FM station. Nagpipintas ti music da. Wen nga rod. Kumabes. Awan agbalbalyo ka data. No siya, saan kanto apulos amalipatan bes? Patpatgan ka unaya kayam. Kasla, kabsatan ti pangibilbilang ken ka. Kasta akmat. Adun dagiti nagdaldalanan ta. No anya ti masapol ti maysa, ipaay ti maysa. Sapay kuma, taaging gatong palbiag ta, ti kastoy apa nagtintinulong ta. Wen bes, dahita ti kanayon nga ikarkararag ko iti Diyos. Bes, aday pudnukken ka. Ha? Anya day ta, bes? Sorry, bes. Diyak kaya ti agilimudken ka. Iso nga ibaga akong ti agpayso. Ket sapay kung matamaawatan na kitida ito eh. Sorry nga. Inaklon kong tinabayagan nga agdatdaton kanya. Ha? Sorry, friend. Adda tulagan ta. Asata la makinubyo. No agpadan nga adda trabaho ta. Sorry. Diyak nakauray. Kagura na ka di. Sorry ha. Saan? Apay kumakagura ka? Ha? Agpayso. Saan nakakagura, friend? Saan? Apay kumaaguraan ka? Kat awan mo't dakas iti aramidem. Agpayso. Naustuan kan iti edad. Saan kan nga ubing tapno paritakit din nga makirelasyon? Oo, nangim. Adda saritaan ta, friend.
Isyaktiin mo na ang nangdadaon iti dayta atulagan ta. Okay lang dayta. Si kakit dimot. Karbangan tayo amin ti agayat kan paayat. Bes, anya na kinasayaat mo. Man nakaawat ka unay. Isu maawatak dayta. Basta no anya ti pagragsakam at tuyak amang suporta kang ka friend. Isu na lang ta. Anya, bes. Maikawa ak friend. Addan nobyong. Amangan no. Napatpatagton jay nobyong ngam siya agayam mo. Ala. Dayta ti saan to ang mapasamak, bes. Mapukaw kunti amin, basta sana si kaagayam ko. Patpatgan ka unay, friend. Patpatgan kamat my best friend. No siya, di naktupulos mauray ngagbalbaliw. No pa'y nagbasudakkin kan. Tadyak tinumpal titulagan ta. Awan anyaman na. Tay ko nada nga rod, tao lang tayo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Manipod at danom yan. Kanain ng tipagwapom. Eh, uy, inspirado ka niya, ha? Alna ka man. Rugan man ako na. Dakat mga anin, bisin mula dayta. Sige, ala, mapatang arutan. Ah, Oh, ada tiks ko. ne, ang mga nuno GF dayta, kumain ka na ba? Wow! Umapalak pre! Sana all! Sordo. Mapantaman langin. Sutil ka talaga. Maragsa ka na kalaan para king ka, si Kaman. Okay, thank you. Ngamkas itin ako na. Hawisim ki, di nagkasal kayo na. Awan pa dahil ti plano mi. Madanon to. At to yung tibayad ko iti abang may itaabulan, nana. Agyaman na Angie. Sobramat na ito'y. Uy, nana. Nayo na kung ti abang mi. Taadamot tin trabaho. Nababaon na iti abang mi asing singirin nyo. Ikat sa anak mo't nagpampanayon balasang ko. Ay na, no anyaman ti bang mangyayukin ni tatayo anato? Ay di yung ikaskaso. Uy, nana. Di kayo matanagan. Amoy mo ti ugali na. Sumanao no kasi makainom. Ay, paspasensyaan nyo lakuman. Pudnumot nga min, nana. Nagbasit ti singirin nyo nga abang mi. Ay na, awan da ita. Kinapudno na. Mababain kami iti gayam ko. Yamin, adun ti na itultulong yu kada kami, nana. Kastalaan ti biyag ako nada balasang ko. Maawatak ti kasasaan yung agayam. Ken, oray ti kadwami nga agab-abang. Madlaw nga agimimon kada kami. Tapay ka no ang nagdakkel ti singsingiran nyo nga abang da. Idinto tada kami kat basit laeng. Talaga matadakdakkel ti abang da. Tanalawlawang adayo ti kwarto nga babangan da. Ken, saan la aday ta? Maawatak ti kasasaan tiyo. Nana. Alam kiti da ito, idulin mo. Alaan nyo, nana. Ha? Basit mo't laeng kinayon ko. Kwartayo day ta. Sigurado ka. Uy, nana. Alakit, agyaman ak nga rod Kat na imbag mata, na regular kagaya man iti pagadalan ng pangisursurwam. Kaasi ni Apo Diyos, nana. Nasaya at no kasta. Agan anos ka balasang ko. Nagasat ka ta nakastrik ka iti pagadalan ti gobyerno. Adaman damagag, bes. Ano day ta, bes? Saan ka kumaama po, Ben, ha? Apa yan nagustuhan ni James? Umuna, nasingpat kan na anos. Maikatwa, man nakaawat. Kan maikatlo, syempre, pogi. Sana all. Nabayag ka din, anakad kadwam? Wino, nakukuyog mo dayjay alalaki? Wan, agad adalak pay laang idi. Napingat nga agarang kanya. Edi wow. Kat no apay anak ko na ka man nakaawat. Na anos anaguray. Sigurado ka, anasingpat dayjay. Amangan mo't no italaang.
Taado, ti kakasta lalaki itan, friend. Friend? Wen, friend. Saan ka unang agtalagkan kwa na? Anya? Ti amom, nasingpat. Ngam singpat kita bilang gayam. Ngam inton na aladan ti kay Keta. Ang mga nagbaliw ton ti aplaw ti angin. Ala, saan mo't siguro, bes? Madlaw mo't anasingpot ni James. Kat, inyam amuna kan kadagiti dadakkel na. Saan pa'y? Ken, oray no ibaga na dayta. Saan ko pa'y akayat? Ha? Apay man? Saan na pa'y nakasaganan niya? Kitaom friend. Liklikam ti kanayon ang makikuyog itinubyong. Ta, amangan nung mailawan kayo. Ala, dayta, tila ibagbagana. Malaksid ano talaga akayat mo ti makiasawa. Awan, mabalin ko. Friend, jak mabalin nga aramidan dayta. Aging ga asaan ka ang nakaturpos iti panagadal mo. Promise, bes. Agyaman ak, friend. Saan ka ngagdanag? Ta saan amasayang ti bannog ken sakripisyon. Agyaman ak, friend. Good luck ka data. Nagapa ba na ya bakit? At dapat itigim mo a plato kung malukaw. Dita kwarto daan Jack and Viole. May marag. Nagpanigo ka ba din ka na kwara? Wala, taado mo tayo linutok amasida. Padigo ka la padigaw. Doa sinula unay na kanya a borders mo. Kain ka patiguan. Di ka mabutag sa oiti kastala kay. Di ka lamaasyan ka na ganyan mabalasang. Isu na lang aruden, di man nagbibiyag, taulila damot na ademang. Nay, unay na naman. Anya? Apa iso na lang kaya ti awan na dakil na. Uray mo't data. Natayan na gini dadakil na. Aguli makawan di talaklakayan. Di mo amot di bagbagam. Nabartek ka pang gaminin ka. Ay, kastamlatan na ka na yun. Siyak manan ti pangituro kami ti topi ka. Kita giday paborito a borders mo. Ti magsasalitaan ta. Ay, mangang kakit din. O anya, idasaran kaan. Imbag no at dapat idasal mo abakan. Kano impadigom sa amin namin. Anya nga yung patigo amin nasasawa mo. Ado, tilinutok. Danag buntaya. Imbes ko mga isudat yung padigo ka na ta. Tanda trabaho na. Isudat mo ti padpadigwam. Ay na, nila ang anjit at trabaho na. Sal bangkit day. May ramraman na tao ng saksakripisyaw. Nagadukit asawa mo na ya. Isumat, puno mo ti kurak sana ya. Di mo man pakibibiyangan dagi jay. Kasaan mo akab-kabagyan, Ida? Siyamat lang tinangibagan ni Tinayda na. Saan mo akab-kabag yan, Ida? Hanggang kastao na ti sayahat mo ka na kuwana. Hanggang Tinayda, imbesa sinata, impanegumkit din ka na kuwana. Anak mo aya, uno ka anak kami na. Nakasta ti trato ko na kuwana. Sumarden kan, lato. Saan kan nga sa kasta? Ang mga numangag na kapay. Kaniya ko ba? Puno mat ni magbaga ka ka. Huston! Idasaran kan tamangan kakitay. Sige. Agidasar ka nga ron at mangaldan. No kwarta lang tinapatigkan ka, siyak saan? Para kanyak, adada pa karagsakak ti panang tulong ko, iti pada ka tao. Dumagas ka pa yan. Saanin? Tama nga no, makita nakdi kayo mo. Pagsasawan na kidi. Sana kasta ni Violi. Nasingpot day agayim ko. Yung amo ka kan ko, na. Saanin? Hinton maminsanin. Sigurado ka? Di kan tumagas? When? Next time ton. Agyaman na kiti pa nang itulod mo kanyak, ha? Okay. Bye. Love you. Love you too. Sauce. Das pakay. Anya manan, deta sirsiripag di talaklakayan. Di may isa paborito border mo. Apay manan, asino kadakwada? Ni Anjay. At nang itulod kin kwa na adikot jay. Anya? Uy, nasiputa. Sakbay adim saag. Nagkastoy na. Ay, salbag kalaklakayan. Anya dayta, pagsabsabatan mo tido atam mo daw sa paatidugam ta subil mo? Ay sus, nagkapoy ka naaya bakit? Naging nagagda. Anya? Ay, umapal ka? Laklakayan. Sigurado abak nang nadya lalaki. Tadikot siya eh. Kat, anya kumaita. Ay, iso nga ingatong ti abang na. Anya,
Day tama ng tibagam. Pulos, ajak namnamaan, bes. Anya, bes? Baknang, naka-wheels. Saan met? Saan atay nginginaan a kotse tay kotse na? Kan gagangang empleyado iti may sa aprobado a kumpanya dito syudad. Ah, kasta ka di? Saan man ta na din magas dito eh? Mabain ka no ken ka, bes? Asino ti kabain na? Siya? Ken, amangan no sermonam ka no. Ada ka di panggapuak amang sermon kan kuana? Awam mo't kiti basta mabain pala ka nung agpakita ken ka, bes. Ano yan? Amo na nga men no kasano ti kinaklose ta iti tunggal maysa. Amo na ka di, iti may papan iti family background mo. Wen, awan tindim-dimod ko ken kuana, bes. Kasta ka di? Inistoryak ti si Bubukal ana pasama. Nagbilib nga rod ka data. Man-mano ka no ti agaya makas ka data. Madlaw ko ang naragsak kay ti BF mo. Sapay ko mataag na nayo na kasta. Day tamo ti kanayon ko nga ikarkararag iti Diyos, Ren. Bes, Nulukod nak ni James. Tsaklaan mo na niya ti pagpanagak. kunang mata nga singpat. Iso nga ada yung nga rod ang mapasamag ti pagbupot nga. Sapay la kumabes. Good luck, bes. Ulitat, anyaman na pagragsakam. Nakasagana ak amang suportakan ka. Thank you, Bes. Talaga agayom ka, ah. Ngamin pulos adi nagpinanawan. Anya ko matserbi, tinagkaduan ta. Saan ka matamadanagan, Bes? Tulungan ka aginggat makaturpos ka. Anya di ko na mga ibagam, Bogs? Kwa pre, nakita ko ti picture ti kayan ayat mo. Oh, nakakitamat. Na-search ko ti Facebook ti kayan ayat mo. Anya? Ay na, talaga gaya man na pintas si ka. Una. Kwa pare. Friend request mo ah. Kwa pre, mabainak sa? Pagbain ang gumamot, si Kapay, tagdabain na. Joke lang ah. Agbalinto na kumarim na dyan. Anya? Siyempre, agumpari ta. Pare tinawag ta. Iso mari ko nam tumutan iti kain ayat ko. Ay mo na niya. Pre, awang kadit kabsat na balasang da dyan? Sika talaga. Igaraw mo man ang tikin na sutil mo. Amangan no, ada kaing ingas na kabsat na. Agmay-may sa lang nanji. Sayang. Jay kayom na. Ngayon pa'y nakita. Tupay kanayo ng istoryahan kanya. Gayam? May mayat no kabsat na pre. Tas sigurado ang napintas mo't laang. Awan nga rod kapsat na. Ngambayam. Tadya ito kayim na tiyam amukin ka. Napintas nga tamot akas king kwa na. Diya ka mo. Depende iti panagkita na ita. Ore ko na ka napintas. No, sana napintas king ka. Ay awan mabalin. Sa bagay, puno da ita. Depende iti tao da ita pre. Gusto ka. Taada napintas kanya. Gamiti sa bali. Saan? Wan pre, gusto ka. Ngam para kanyak, saan ati akin roar alang ati kapatgan? Ngam kit di, ugali ti kang runaan. Dahito iti balay mi. Dito'y gayam ti balayon. Wan. Naibag kayo pa'y adda balayon. Ngamta kami. Nagaburan idi naglandslide ka po iti bagyo. Basit la to'y balay mi. Tinapatag. Adda pag naadan nyo, asaan kayon nga gababang. Wan magkitiya. Nahinang agpaiso ti abang itan ti syudad. Pudno dayta. Ado nga minan dagiti umay agnaed. Nangruna dagiti estudyante. Gayam, niti kahit mo. Coffee, tea, or juice? Anya? Oray anya, saan na ka napili iti mainom? Arak kahit mo? Sika saanak nga gininom iti arak kanya. Joke ko lang. Ayam no kahit mo, ada mo trade wine dita. Sanan. Okay nga rod. Mabit lang agtimpla kiti Diyos. Kaduan kan. Agawid akong James. Madam naman to. Itulad kan ton. I love you, Angie. James, inarakop nakmatan. I love you. Sorry, ngamjakon masarkad ang tirik na.
Diyos ko. Ayayadan ka. Sikatihamin ko. Umunakan mauding ayat ko. Saan, James? Inturon na ka. Sorry. Diyak kaya ta mailawan. Sana pa'y anak kasagana para itiday tabanag. Akong tiga po na. Angie. Sapay ko ma. Tasaan aday ta ti panggapwam agumura kanya. Sapay ko matamawatan na. Duwati kang runaan arason. No apay adyak pa'y kayat, James. Okay. Sorry, Matt. Lading itak. Ngam nailoyo sakit direk na. Sorry, ha. Agi amanak. Nakiayan ayataken ka. Nga uray linabsing ko titulagan mi kan ni Violi. Kasta ka di. Ngem ko ma. San mo't kan alumbos pa'y dita? San pa'y apanawan? Okay. Maikadwa. Apay. Saan mo akayat anasinaw ti saklang mo iti altar? Kwa? Saan ka din na makauray, James? Tilaan ka di bagi. Tikal kalikagumam. Saan at inasinaw a panagayat ko ken ka? Sorry. Kasi tinakunak. Nailoyo sa langit direk na. Promise. Sana na maulit. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan iti sumarulo ngayon kami patangatang. Pumapagsamot na dya, maestra. At damot kung ditulod kan ko na. Kat nakakutsipay. Ay, agtal na ka man. Inton ko ang manghagda ka dita. Awan bibiyang mo ditan. Ay, asawaan dan samot ni Anjay. Ang bakla nga tajay mga asawa kan ko na. Hanya ka din aya dita sumsumro kiti utot mo alaklakayan. Apay akasamot tan tilawlawata. Ay, masaukla ang mat. Ang baro ka tapay tajay. Abangan no, adamot tin asawa na. Anya? Ay sus. Sos, narigatan. Ay, stay, bakit? Ado, ti maglukloko itan. Ibagad abaroda, hanggang gayam, adan putot ka. Anya? Kano kasta ti mapasabak? Ay, di pa'y kabit na laang mat ni Anjay. Di pa'y agbalin akabit ta maestran. Ay, nakatukan. Day takot naman ti paglaingam. Nanyat makitam til pagturturungan ta panunot mo. Saan mo ah? Adilanta, adula unay ta pa nagpampanunot mo alaklakayan. Sapay pasigan negatibo na kita nga ibagbagam. Pasulaya mo tagtamag bakit? Agtamtamag aklaang ba't? Saan ka ang agdamdamag no di ka tagpugpugto ka? Ikit kami ti daka sa kay papanan dagiti makitkitam? Ang yakit tayo ti abakitin aya. Ang mukha, espesyal nga minda kiji abambae kin kakay. Nga? Saan mo mo't akap-kapin ano na kityan? Ay, hagtal na ka man. Ipakat mo man ang takin naman naging bubukod mo. Kakaasyak dagijay. Masya nakiti ka sa saada. Taawan ka bagyanda. Tanagaburanda nga ron iti landslide. DJ Pico. Aniya? Mas ladi mo amot ipakasaritan ti biyag namod. Iswasan nakadilawan no nababalawan no kas jet tratok ka nakwata. Hello? Bes? Apay? Ayan mo, Bes. Rabina. Di ka di pa agawit? Ay, sorry. Jakmot na i-text ngagpayson. Ada gayam dito'y internet cafe. Ada i-research ko nga assignment ko. Ay, kastaya. O sige. Anyang nga oras nga gawid ka ngay? Rabiin to siguron. Mga pas 9. Ala, sige. Mabisinan ka ditan, Bes. Saan, Bes? Nagmerienda akitay. Kan, ada snack dito'y. Kasta ka di. Bes, rumor kami gayam ka ni James. Makilugan naktun nga gawid. Abagiso, malpas kan tumagtan. Dagasanda ka ditan. Sure. Thanks. Sige, ag-text akto no nalpasa kon. Naragsakan ni Violi iti imbagak. At least, dinan parikot pa iti pagluganan na.
Una, Adayong basit ti pagnanaidan na kan delikado ang magmag na ngagmaymay sa no kastuya na rabii. puno na ita. Di tayo alam mo, no maranaan na dagiti adik dita. James, sapsapulon na ka ni Boss Itay. Adan si baganakin ka. Ha? Mapangkanto nito opisina na. Wen, apagiso. Adong mo ti papirma aking kwa na. Ayun gayam, nakita tayo na-upload mo ah. Sino di may sa akadwayo babae? Ni Violi, tigayim ni Angie Dejay. Iso, tibag bagam best friend na. Wen, hindi lang kalman anam amo kiti personal. Nagpintas. Agpadadaan na pintas itinubyaw. Pare, mabalain. Ti, Iman muna ka tuman. kunamidi, kabsat ni Angie ti sa pulum. Don't worry pare, ibagak to kin Angie. Sana all. Wow. Ore sakto ti taya pare. Awisen tayo da ngagmerienda iti may sa kadag iti sikat a restaurant iti La Trinidad pre. Sure. Sige, mapanak iti opisina ni boss. Anya di ko nang bes? Inawis na ka ni James iti balayda? Wen bes. Ket nagnerbyusak si ka. Apay, Awan dagiti naganak ken kuana. Wenno kabalay na. anya? Kat, anya tinapasama? Awan nilimod ko ken ka, bes. Iti ka adami jay. Kalaat nga inarakop kan inagkanak. Anya? Nga ma, agpatinggalangi jay, bes. Nagyamanak. Tasana ka nagpailuyos itirik na ni James. Anya? Agyamanak tasaan anapukaw ti presensya ti panunod ko iti daydi agundaway. Induron ko, bes. Ket nagpaitulod akon ken kuana. Ang mga no sinubok na kalaang ni James. No kastaman ti panggap na awan mabalin ko. Saan pa nakasagana para iti dayta. Adda obligasyon ko ken ka, bes. Apay asyak ti pinanunod mo. Imbis at ipagragsakam. Naminsana na nagbasulak ken ka, bes. Sinalungasing ko titulagan ta. Awan kanyak dayjay. Maawatan ka. Ngam, ti kari, iso ti ropa, bes. Okay. Agyaman ak unay. Napudno ka unay agayem. Kasta akmat, bes. Saan ko maasyak ti makalabat iti panagragsak mo? Di nakpakadanagan, bes. Napatpatag ti panaggayam ta. Ngam ti anyaman na banag dito'y rabaw ti daga. Nga uray maisakripisyo ti pakaset nan ti puso? Nasana makauray ni James, awan mabalin ko. Saan ngagsakit tinakam ko? Simbangput kamat gaya man, Viole. Wen, auntie. Adaman damagak balasang ko. Saan mo kumatagidaksan? Anya dayjay, auntie? Pudno ka di nga, adan ka ayan-ayat ti gaya mo. Ay, kunak noon niya itayin, tinamagan niyo, auntie. Kaya't ko lang maamuhan. Di mo ko maibaga nga da parikot. Kanayon lang amin nga itulod dyan nakakutsikat. Awan anyaman na, auntie. Kaayan-ayat ni Angie ni James. Kastaya. Ay, tila pa kibibi angak matan ka. Kuwang amin. Konsernak lang amin kada kayo. Saan kayo nasabsabalikan niya? Maawatan da kayo, auntie. Agyaman kami di pa nangisakit yung kada kami. Pasensya kayhon. Nadamag ko lang matbalasan ko. Wen, auntie, awan parikot. Taga ano nga Genobio na. Pada nakadimot laabang isursuraw. Ay, saan, auntie? Empleyado iti pribado a kumpanya. Sa bagay, nahustuan mo iti edad. Nay, agad-adal ka pa'y matlaang. Biule. Wen nga ron, auntie. Masapul ang makaturpusa. Halakit ipasnak mo ati agadal. Tuladam dya kayem mo. Sala na kinobyo, iti nakalpasan, iti panagadal na. Kan, nakasarak, iti trabaho na. Dayta ti pagbilibak iligayem ko, auntie. Ti kinapudno na. Nabayag ang nagaram kan kuan ni James. Agad-adal pala idi. Ngam, inaklonan. Uy, auntie. Naanos mo't nga ron aday dyan lalaki.
Wananti. Barang di nang tulog kun tigayim ko. Ay, katuwad mo Amo, da kayo itikayem mo ti mapampanunot ko no dato ha. Ha? Apa yan ti? Kasanong tungat at makiasawa kayo ngagpadpada. Eh di kabilitan nagsina kayo. Sapay ko ma, tadin tumapasamak data. Ay sus, posible ang mapasamak ti kasta. Malaksid agbakbakit kayo nga balasang itigayem mo. Ante. Katuwad. Siyempre, no makiasawa kanton, hiyawid na ka, ti mga asawa kan ka. Kastamat, kin ko na. Awan may isungbat ko, anti. Basta ti mo. Saan kami tong agsina itigayim ko? Daya, wag ti kinapudno yung agayam. Agasam day ta. Imo na, pinagadal mo. Aging ga iti nakaturpos sa kalpasan na. Idi nakabirok iti panggadan, si kamat ita, ti pagadalan na. Agpada kami ngamin iti kasasaad iti biyag, anti. Ay na, manmano ti kasta. Katkas iti nakunak. Daya, wag ti kinasaya at tilinangan yung agpadpada. Abak yu pa iti pudpud nung agkapsat. Kan, abakan nyo pa ati agkapsat. Tano da duma. Ado ti agkakapsat adi agkikin na awatan. Naibaga ni Angie, kasing oras si dismissal mo. Baga na ada kasing ka. Ala, kababainan. Sinukunak pa yan. Umahayak mo't lang iti boarding house yo. Anda kinatang ko apang rabyan tayo. Nagitik out taklangan iti restaurant. Anya? Kababainan. Awan rumba nga pagdanagan. Awan anyaman na dito eh. O sige, mapantan. Kumusta mo ti panagadal mo? Okay lang, Mat. Barang makaturpusak, Mat. Kayam day ta, si Kapay. Uwan, ngam. Mabain akong kini Angie. Ni, apay mo. Nibaga na ti amin ng kanyak, may papan ka na kayo. Uwan ang mga no siyak to tilapad iti ragsakyo. Anya? Imbes nga agasawa kayon, wino agkasar kayo kuman. San pa'y mabalinta? Pampanunutan na titulagan mi. Anya? Naibagak mo't itigayim ko, asaan asyak tilapad. San ka ngagdanag? Maawatak ti sitwasyon yung agayam. Nini. Apa yan? Madin sa matin tilugan ko. Nagintapatan. Apa yan ay? Sakit adayo ti talyir dito eh. Apa yan? Salbag da ti aluganan, kababayin pa kitin. Nairna pa kitin na nakalugan ka sa nagdadaan. Pasensyakan, Violi. Kababayin. Nairna pa mo ta nagpalya ti lugan ko. Bad trip ti alugan. Ala, napasubukan na nagnag na. Okay lang. Anya nga ron. Ang mga nukayat nanti masukatan. Kung mga rodang awan mo't budget. Sige. Dito hindi pagurayan tayo ti taxi. Sige, James. Ako! Tiwanan ba naman dito? Hay! Hay! Agad ka! Diyos ko! James! Agad ka! Bes, sa dino ka din kaya nyo? Nasukon na ka ni James? One best, adda aberya. Ha? Anya nga berya? Nadadaal ti kotse ni James kat indagas min iti talyer. Bigat danto kanan nga aramidan. Anya? Agur-uray kami iti taksi itay. Kat adda nang sembarot iti bag ko. Anya? Ngam nakamatan ni James. Adda kami ita dito'y police station, Bes. Ay, Diyos ko. Okay kayo lang, Bes? One Bes, orayan mi laang ama i-blatter ti amin. O sige, aganad kayo nga rod, Bes, ha? Bye. Ay, naimpaglangan. Tawan tida ka sa napasamak kadakwada. Hanggang kasanon na irobo ni James. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan,
iti sumarunungayin kami patangatang. Anya ti ko ng pare, nagloko tilugan mo? Wan pare, sa pangasim man tasukunan na kabigat. Una, orekat malabsak mat ti balayo. Nakapapain pa ikiting kini Violi, tisot katwak. Anya, Jesus, pagrigpo nam sa amatan dagiti agayam pare. Uy, sana. Anya pagrigpunan mo tingi pagpagam. Pinadagas niya ang G, di kayim na. Kunak no agawan nakpay mo. Anya dahil ito nasasawang. Sa anak mo dakas tagayim mo. Rabak ko lang mat pare, si Kamat. Adak pa lang dito boarding house na. Sige Pards, saya atam ha? So yatum ka dyan. O sige pare, bye. Bye. Ngam saan nga umatay o kasta ti mapasamak. Nataar ni James. Kat anya ti amok no agkursonada mo tay jay abyo di king kuhana. Madanaga na kita yan. Uray siya ka. Kasano no adda armas ti snatcher? Nya kay lagit din. Awan day jay. Kakaisuna nga dahat basit amo kiti self-defense. Siyempre, madanaga na klata, ha? Kung naklanuan yan, tinapasamak kada kayo. Ay, pinagdanagda ka. Awan ang bain nga min tayo aman nipdot. Tinaktak na kami, friend. Tiya mo na siguro, kat adda awit mo adakkel agatan. Tanapintas tibag mo. Malas na, tawan. Ganaban na natiliw lang arudan. Awan pa'y naala na. Isupay kan naimbaglaangan ta ada superhero akadwa. Oo. Kanya to superhero itan. San mo ta? Pudnomat, nagpardas ka ngagtaray. Karatista ka pa'y gayam. Niyan. Unay mo tapan ang idayaw mo kanya kon Violi. Mamati akto lang atan. Thank you manan bayaw. Ha? Oh, manday tan ipag. Ay na. Ako, nangagpay-pay sumat ka no. Agpay sumat. Ket maawatan ka itan, Angie. No apay atunggal kaduam ni James, ket kampanteng-kampante ka. Anya? Wanmat ngamin. Secured ka iti kaayan-ayat mo. Anya? Di mo baybay antigayem ko, bayaw. Talaga mat. Uri san mong ibaga. San ko abaybay antipoon ti biyag ko. Kan kirid ko. Kanumat. No adala ang dakas ama pasamak kan kwa na bayaw. Agsumbat ka kanya. Anyan. Awan pagdanagam ko na kumet. San kun to abaybay anti kayo mo. Nakasaganak amang isalda iti biyag ko para kinpana. Di wow. Sana all. Anya nga talaga ito yadwa. Promise. San ko asamiran ni patay para kinpana. Nangag mo, bes. Iso anagasat ka unay. Iso adi mo matap-apaan kan isuksukat ni James, ha? Nakapanawan ni James, bes. Naggasat ka talaga kinkuana. Agpaiso? Wan. At nga tapay kabsat na? Apay tikapsat na. Wano, kasinsin ako ma. Anya? Magkaayan-ayatak mat siguro no at dapay kas kini James. Ha? Alan, ag picture taman pay. Bes. Sakbay ang maturog ta. Sige. Ala. Ag-post kan. Okay. 1, 2, 3. Smile! Grabe ilang arudan. Agsel-selfie tapay laang. Ay nga ron. Ngam sigot mo takas ti aramid ta. Nadatan dito'y kamata. San ka di? Unmet kat di Nan, kita man. Wow! Talaga nagpinta sa kanya. Hay! Imagkat na tibukod na tugaw. Pudno mo ta. Napintasak mo ta talaga. Napimpintas ka. Share mo lang. Ngam, awan na pimpintas ka data. Agpadata na pintas, bes. Anya? Sus! Sana all! Agdumata lang namin iti beauty. Alawanan. Ay, kumusta gayam ti panagatal mo? Okay, asaan? Adda ngamin regrigat na. Ikarigatak. Dandanikan agturpos, bes. Un bes, makatawon laangan. Agturpusak ton. O sige, lalaingam. Tano makalpas ka. Tulungan ka makastrek iti pagisuwam. Ngam, nasken nga ipasam ti let exams. Ikarigatak bes.
Tapno saan ang masayang ti sakripisyo? Ay, apay nga mina kinamaestra ti inala makurso. Kat imbag akmat anarigat ti trabaho akas teacher. Isumot nga min talaga ti kayat ko nga adalan. Amo ma, agbabawi ak anangalay ti dayta a kurso idi. Ngam awan ti maramidak at daditan. Iso panindiga ako na. Awan tinarigat, bes. No porsigido ka ang mga ramid, kan mang tunoy. Sa bagay ni Kitty ha. Idi pa'y laubinga, kastanti kayat ko apagbalinan. Ala, sapay ko mga rod tamaan usam to ti agisuro akas kanya. Maanusak, bes. Makapabakit nga min ti agisuro no maminsan. Nang runa no pasig awulwal na kiti pupils mo. Naano sakmet iti ubing, uray pa'y nga takasanon ti kinawalwal da. Diyak tumauma amang isuro kadakwada. Ay, sapay la kumaabes. Basta siya. Love ko da ito'y akorso. Kat magagaran ako nga agisuro, friend. Ala, sapay ko mga rod takas tang agpaiso. La, maturog kan. Masapa pa'y ti klase minton bigat. Ag-review akpay. O muna kalatan. Sumaruno akton. Adak dito'y restaurant na paborito ta, bes. Nakapila. Kasta ka di. O sige, ano sa nga rod? Taaglan sa kundi ti school. Sige, bes. Enjoy. Okay, likewise, best. Bye. Mabisina ko. Gumatang aklangan iti apple pie ken pineapple juice. Taisun ti pangaldawa. Itay pa'y aso manigam ti kaduak ang nakapila. Sapay, kita kanya. Agpapansin samot. Are, mabay ka di ba? Oh, James. Violi, ada ka mat kami dito eh. Agdainin ka? Kumangarod. Pare, ilak amon ni Violi ha. Okay pare. Umay ka Violi, babantag ko gawin. Urayin tan, itilami sa ni Bogs. Pare, ilak amo mo nuwain. One parts, no problem. Isumot la pamilya ti rubam kanya. Ta nakikita ka ni TFT. Makikita kami dagiti ipopos ni James aladawan niyo itinobyana. Kasta ka di? Uwan nga Rod. Mabait lang ha. Ano text message ko? Sigurado ni Angela itan parts. Kumain ka na ba? Huwag kang magpapagutom ha. Sana all. Sordo ka talaga. Pudnumot. Dagasunak numalum wait kita. Ay, Violi. Pasensya mo tigayim ka. Numero 1 asutil na ita. Sana all. Nay, damo tawag kon. Di mo nga min in-text back kadago. Si Sungay mawagan pare. Miss na kita. Bakit wala ka pang text back? Tal na ka man. Ni boss na ito yan nga. Tal na ka man. Hello, boss. Nagbayag matan ni James ang makisarita kini boss. Hindi nga tabos yo. Weno ni Angie. Wankat nga taa. Amo matdagitan. Siyempre, lunch break ni Angie iti pagadalan da. Wala. Nagasa tigayam ko itigayam mo. Nagasa? Pag ko na ang nagasa. Napintas, kan may sa professional. Kan amo ka napudno kini James. Ni James ti damo nga ayat ni Angie. Sapay la kumata saan matalok ko ni James. Adayo nga nami doon dahi tayo tigayam ko. Tauray tigayam mo. Ni Angie, ti first love na. Agpaiso? Kasladyak mamati adi pa yung naadaan iti kaayan-ayat idi. Actually, nabayag kami ngagkabarkada. E di pala high school. Aging kay ti college. Ken naadaan kami ti trabaho. Talaga? Kastamot ka bayag ti panagkadwayo? Juan Bioli. Walang iwanan na talaga. Abak may pitag kabsat Oh, really? Ada nga ron mang sutsutil kada kami. Sino kano kada kami tilalaki wino bakla. Anya? Ang mga no damat nga agpaiso ti kasta kada kayo. Ay, awan Kinapod na. Nabayag kami nga gayam kini James. Kahit nasaon, amumin ti tunggal maysa. Sige, mangantan. Mangkala nga. Unatan na mangan. Sige, mangantan. Nalpasa ko na. Agi subsubo ak bayat ti panagistorya.
At dapay ngamin klasik no madamdama. Bioli, adaman damagay. Ngam bit personal daytoy. Anya dayta? No addan kaayan-ayat ko? Awan pay. Amom, akas na tinabaga. Kasta kayo matalalaki. Dayta ti damo adamagin nyo. Ni, nag-on-sentimental tilay pati ako nada Amok akasta kayo. Okay. Bioli, naggasat ba't ng tagbalin anobyo? Pag kunamat ngay. Anya ko mati paggasatan na kanya. Napintas ka ngamin. Saan daan napintas? Nakapinpintas. Anya? Saan ka lagayam asutin? Nalaing kapay gayam amang bola. Timang pasablog. Bioli, pudno na araba ka. Ngam saan arabak tinaibaga? Anya? Wen, pudno ti ibagbagak. Nakapinpintas ka. Nagasat agbalin anobyo. Siguro, dagiti agdat daton king kanya. Obvious ba? Sana all. Ay! Sorry, naipigsak mo't din nagkatawa. Ay, sorry mat. Tida, madamdamag kon. Kat damo tapay lang anagama mo. Mas daawak. Okay lang. Amok mo't arabak amin nga imbagam kanya. Amo ka dinak patyan kadagiti na ibagak. Ngam okay lang. Anya? Bioli, mabali na maala ti cellphone number mo. Kaya't ko kumati makisinangad king ka. Sus! Awanan inalamon at dapay kat number ko. Anya? Nangaw ko magaya man niya. Sorry, rabak ko lang mat. So, mabalin? Sure. Sige day talagayam. Iyag mo ta cellphone mo. I-type ko ti number ko. Thank you, Bioli. Ala, kon di bagyo ita bulan. Di mo ni pabigat ka sa pola ko na yan. Wen, mabait lang tata sumra kayo pa ya? Ay, isa na yun, nagdadarasak. Mabait lang nga ron. Tala ti wallet ko tata. Ipangatumin ti abang yuwan. Nayuna mi tilimagasot ti abang yaw. Ikalagpain. Nagdawat kay tinayon ti abang da Angie. Nasaya at ayati kastangar aramidam. Ay, panawan mo tin atak nagsubanda. Anya? Wan, subadan damit ati kinasaya at takanakwada. Tinutulungan tamat ida. Pinadpanigwam ida. Adayamat na sayat nga inaramid mo para katakwada. Agraraman ka mo talaklakayan. Nagalas si aramid mo. Ayan ti kwarta ha. Ayan na. Makasta, nagdatonan kan ni Bogs. When bes, saan ko nga ron anam namaan? Inakton mo. Saan pa'y? Nagbiit mo't ngay. Kaslang mo't lagbibisid launa yun iti boyfriend Agad-agad? Sus! Sana all! Di saan pa'y? Kaya't nasa wan, ada posibilidad na nga aklonem to. Adamot panagayat mo kenkwana. Saan ko pa'y amasumbatan day tabes? Kinapudno na. Kasla nga awan mariknak, ana idumduma para kiniboks. Ano niya? Adakin ka day kano aklonem. Ngam, ti ko mapanagadal mo ti unaam, ha? Bes, Ijam ko mapailaang ti makinobyo, bes. Tapno sana madadaol ti konsentrasyon mo nga agadal. Wen, don't worry bes. Jak tumalipatan ti nagkinariyan ta. Tauray na kiayan ayat kan, ta nakaturpos ka maten. Bes? Ulitat, saan ama sayang mati sakripisyong kanyak? Promise, bes! James, mabit lang. Nag-text ni Bewley. Ha? Ada ka no pa'y laang iti town. Basta ka di? Day ka no pa'y nga gururay iti taxi. Ngamawan maluganan na. Pasig ka no na punno. Di nasayat. Sukunak langin. Okay ka dilaan ken ka? Wana, sige. Sukunak na ro din ni Viola Hige Plaza. Alaman nga rod. Kababain pa'y kit din. Hindi ko mamati pagbain na. Si kakit di. Sige, mapanakon. Talaga atyak makontak ti cellphone ni James. Nalobat nga ta. Ti cellphone ni Viola. Agri-ring di na matsumbatan. Ay, madanagan ak. Anya to
Asan? Mga luanyamot din tinapasama kadakwada. Awagak manan ni Violi. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan na talaga. Di na sumbatan. Di na nga tamang manggagtiawag ko. O ano? Paawid na nga tan. Sabay ko matakas ng hapay so. Anya matang tinapasama ka dagit idwa. Apay nga wan damatan. Ada nagsarta nga lugan iti batok. Isuda siguro dayta. Sabay ko matay sudan. Bes? Uy, apay nga ita ka lang. Ayan ni James. Kwa, nagtaksi ako na nagawid. Nadadaal man ang tilugan ni James. Anya? Ala, umikan. Ay, apay nga karadadaal no aglugan ka. Nagbati ni James si J. Auto Shop. Bambantayan na tilugan na ang matartarimaan. Ah? Ay, naimbag man. Tada pala open a shop iti kastoy nga oras. 24 hours samat day a shop, bes. Sige, tagsukatak biit. Ituloy mo ti maturog. Sorry, iti disturbo. Kinapudno na. Sana pa'y nakaturog, bes. Inururay ka. Kasta ka di? Pasensya kan, bes. Naturog ka kumalatan Ay, kasano ang makaturog nagdanda nagakmet. Sorry, bes. Nakasilent ti cellphone ko. Jack nang nagtiawag mo. Kat ni James, talaga ka di naka-off ti cellphone na? Jack mo. Kasla na ibaga na empty battery. Kasta ka di? Ngala, maturog kan. O sige, mangan ka pa ya. Wan, bes. Agsukatak biit. Kan agarami dakpay iti report ko. James. Hello, honey? Hello, at outing mino Sabado. I-treat na kami ni boss. Sumunod ka? Ha? Ay, kuha. Adamot na iran na a seminar ko iti dayta nga aldaw iti Bagyo. Anya? Ay, pasensya ka na. Okay na rin. Mawatak. Amo ka maawatan na. Of course. Sige nga Rod. Ituloy ko pa ito aramida. Bye. Bye. Amo ka nasakit tinakam na kanya. Sana mabalin asa anak mo't adumar ay iti seminar. Siyak ti imbaon ti principal kan masapol at trabaho nga umuna sakbay tilang ay. Amok mo't kiti maawatan na ti James. Ngam no di nak maawatan at daken kwa na daytan. Pare. Kasano itan parts? No sana sumurot ni Angie. Saan mat asumurot ni Violi iti outing tayo? Sigurado rin ita. Mabalin mo man nga awi sa ni Violi. Mabainak sa parts? Bayaan na siya kimang ibaga. Awisik para kin ka. Sana all. Sige man nga Rod parts. Barang ijeton ti pangaklunan na kanya. Sana all na talaga. No aklunan nak, ag-blow outak para Aniyan? Awan. Agpada na napintas dagiti nobya ta, no kwa. Di ka pa'y lamang namnama. Nasaksakit na mapahay ka. Awan dakas na ti mang namnama parts. Ngam saan mo una yan namnamaan? Laglagi pa yung agar-arim ka pa'y lang kang kuwana. Nya kamatan. Kasla si kapay best friend ko ti mangupay kanya. Saan nga iti dayta? Narigat tinalabos sa panangnamnaman maminsan. Parts. Tanong mapahay ka, nasakit nga klunan. Basta, dakkel tinamnamak nga klunan ni Violi ti ayat ko. Akit, nagsayatan ngayon o kasta. Parts, ipagamot ka ni Angie Tulungan na. Please. Sige. Ibagak to kang kuwana. Anya man ang tikit kita ta nakatatidog man ang tatangad mo. Takasin bakit? Te, Pagpagkamtuman na gatay dua ababay aborders mo. apay manen aya. Parita midang agpastrak italalaki diti balay. Taapay.
Anya ko matipakibyangan ta iti dayta kat agbaybayad damot iti abang da. Ay, Sa nga ili da nga road, di dakat pastrikanaan. Ayaw na ikan. iparit ko nga round. Hindi damaw, nagululi magkaklaang. Pinalabas ka, di ka na yun nga isa sa rongkar na ya anubyo ni Anje dito'y balay. Ang amita, tuwa damit tang. Ura ni Biulay, ang damit nubyuran. Agar-aram ka no pa'y laang dayjay. Saan na pa'y anubyo? Imposible ah. Anya ko matipakibiyangam ay kadakwada. Kan may sa, at damot nakamdan, amudan, tinasayaat, kan sa... Ay, sao, sister aya. Mga luan dantukit din agbukiran tipusig nandita. Anya man day ta asasawa mo? Puutem ti kunak bakay. No di da maalwadan, adda agbugi dita. Tatsyag, asaan to mailawan da kita border ta. Di ka madanagan, kan uray pa'y. Anyat pakibiyangam ay Sana na ito pang panunutag. Di uray man ang sikog da balasang. Awan pakibiyanga kadakwana. Oh, mutlagayam, sa nagatuti sao? Basta jak kayat. At ito iti pagaramidan da iti kalukwan. Tamalas ti kasta. Malasan da kato'y malayag. Aniya? Ba nagadyak mati palubos ah. Ijay ruar ti pagampangan da. Saan kat adito'y balay ta? Unay katikas ta sa umot. Nakasingsing pat daan dyan kan biolay. Kasta kati ibagbagamaw. Kagpay sumot ti ibagbagak. Basta ibagam to ti imbagak. No saan da ngagtong paliti kayat ko. Nasaysaya at lano pumanaw dan. Anya? Ay, saan ko akayata pumanaw da? Di ka lang mabain. Nakasingsing pat da border. Anya kumatpanggap pa kamang papanaw. Awan, makunak kadakwada. Nadayaw da. Nadayaw. Di makunak. Saan mo ngon unaan dagiti pasamak? Kan saan mo akad nganti may sa atao, tamadi ti kasta. Panag-aawid manen. Urnusak meten dagiti adda iti rabaw ti lamsan ko. Agawid ak meten. Makaikawa. Awan ni James mang sukon kanyak. Kumusta nga tanti outing da? Si Morot ni Violi. Ngam, awamot kiti pagdanagak. Amo ka saan damot abaybay anti best friend ko. Adamot ijay ni James. Kan, agtalagak mo't kit di kan ni Violi. Oh, dito'y 5 parts. Shot. Right, thank you, Bart. Nabartagan ni Bogs James. Di mo nikan, iti inuman na. Kabalan na dita. Oh, saan ka di pare? Kabalan pa Talaga mo. Kabala ko. Sige. Kita mo? Oo, ba di ba mo? Alala. Oray lang kidaman, iti nakaro, bartek na. Kabalan na pa Agsumbat to pa Oh, pare, datoy. Oh. Sige, shot mo. Makaturugan. Ngarod. Talaga ka di asaan tayo agawi dita? Saan? Nabartag ti driver. Masapatay ko na lang inton bigat ngagbiyahe, Bioli. Sus, kasanon ni Angie. Anya ti irason ko kenkuana. Oh? Nag-text nga minitay. Kat damdamagan na no anya nga oras tayo nga agawid. Saan ka no ang makaawid da beauty? Tanabartot ti driver da. Paturog dan iti cottage nga inalada. Ay, nag-text mo't ni Bogs. Saan da ka no abaybayan ni Violi? Saan ko am awatan ti pakik? Madanagan na katsak mawatan. Sa bagay, amukmat adi aginom ni Violi. Tadyak pa'y napuutan nga iminom iti nasanger. Nga uray beer ko malangin. Kat ni James, amangan no iso tinabarte. Tanasakit tinagam na asa anak ka nakasurot. Kan namin adun nga inawis na. Ngam sa anak ka nakasurot. Aday ta. Di nakman lain text banlo inawagan. Iso ko matikang runaan amang ibaga. Asaan da ang makaawid. Hingam, kasla awan anyaman na kinkwana. Bioli, nakaturong na kiti kakatwata. Uwan nga Rod, ngam, aging inom ka pailaan. Talaga ka niya di nakpagusto na uminom? O rekit light beer mo't lang dito Sa anak pa'y nga mininom iti kasta. Iso ka ro daramanan. Alamat na na. Saan ka nagtalag? Saan kong ipagbagay ti kayo mo?
Alaman langan. Ramanak tapno maibos daytan ket maturugtan. Oh, wow. Kasta. Sige. Tata na kabuti. Minum ay. Nagpait. Talaga kasta lang dadamo. Nayunan pa eh. Saan ko akayat ti raman na? Sige ba, ora kita. Mayat to no madamdama tayo ta. Oh. Anya ti Mariknan. Saan ka diya mayat? Medyo kasla maulaw sa amat na. Sus, may sagad kagudula ang tinainom mo. Itala ang apinadas ko ti minum iti nasangar. Wenno beer. Kasta lang no damo niya ka James, di emak. Among Violin, nagpintas ka na. Oray ko rin dumdum ti bumilya ti daya poste. Agminar mo ti kinapintas mo ka. So, please, Violin. James, please. Saan? Violin. James, saan? Ay, nasib bakit tisikot ko naglaba. Naglikat la kita talaga ti bumakatan na ya. Ni, tinsamat lugan ti nobyo ni Angie dahi dyan nagsar din ti batog. Isungag peso. Tapay nga imay katrimbar mo ni Angie anang isuraw. Hindi dyan. Nagturungan iti kwarto da Angie. Ni, di na nga taam mo na pa na nang isuro ni Angie. Sa bagay, ang damat kiti ni Violi. Madanon na dita Nagtimpla magpakid iti kapik. Ay, naimbag ka ni Nato Naimbag tawan ni Nato. Sigurado, andamanan may bagana no nakita na anapandita ti kaayan-ayat ni Angie. Violi, agsangsangit ka? Abay agsangsangit ka, nakaara ako kanyak, friend. Awan, friend. Malagip mo man ang tinapalabasan niya. Friend. Malala. Maturog ka kitin, rabiin. Ala, maturog kan. Ide po mo ta cellphone mo. Kinanatan, friend. Sorry. Naisturbo ka. Sige, ituloy man ti maturog, bes. Wen, maturog tan. Nupay narigat, bes. Nasken nga awaten tan tinapasamak iti pamilya ta idi. Uwan, bes. Tahuray anya pa'y ti aramiden ta. Saanen ang maisubli pa iti biyag, dagiti ipatpateg ta iti biyag. Bogs, yung kasukono ni Violi. Tentay mga nitirwara. Anya? Masadutak ko marumarita pare. Ano? Ay, sus, di kag sadot. No kahit maamagunod ti ayat ni Violi. Di nangmat lang amin na naklunan pare. Di naksamot kayat ni Violi. Di ka maupay. Adadakit ding ipakitam ti kinaanos mong agaram king kwa na. O kitaham no di matnagan tirik na naking ka. Tamong pare, natamnay ti panakilangan na kanya. Anya? Adayon sa tirik na kanya. Amang damot sa balya kayat na. Wenno, awan kanyak ti sapsapulan na at ipo ti lalaki. Anya kalagid din na ya. Naglaka ka maup-upay ako nak. Madlaw ko mat no adanam na making kwa na wenno awan. Ay susawanan ti adupay arason. Dakasan takid ni. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ala, nabartagan ni boss. Idong makin agurok pa yan. Niya agad na ito yung tao ngagpaiso na yan. Kasta na ka diya talaga. Tunggal mabartag, maturog adagosan. Nalakang amin na mabarbarte. Sana kas kanya. Ad-adumot nga amang ti ininom na ngam si ka. Saan mo ta? Katsi ka, gusto ka din ti botilya ti light beer nga ininom mo. Gusto nan, narigat nung maulawak. Amangan nung madlaw ni Angie, kababain. Mawatan day di ay si kakit. Gusto nan, James. Sige, inumam ta na batbati, tama pantayon. Kasano ni Bogs?
Dodori, itulod tayo ti pagnanaadan da. Kalpasan na, itulod kamatan. Aday ta, eat all you can. Syakti tayo ita. Agyamanak manin James ha. Nakasaysaya at kayo amin kanya. Agyamanak iti ado a sakripisyo yo. Ala, rugyan tayo marunan ti mga mapisira kon. Okay nga Rod, let's eat. Okay, ngamsakbay na. Agpray tayo pa'y. Excuse me, Diuli? Ni. Apa yan? Apa ni Bioli? Anyat napasamak ang kuhanan. Mabalin ka di, Diuli? Ibagam ti pagsangsangitan? Itay ka pa yung sumanangit. Ngam di mo ibaga ti parikot mo. Bes, Agsao ka kuma. Please, di na kumamot pagdanagan, Bes. Apay, anya ka di ti parikot mo. Ibagam kuma. Tabarang makatulong nga amang sulbar. pakawanin na kumabes. Nagdakkel ti basol ko kan ka. Apay, anya ti basal mo kanyak? Nailaw anak lang. Diyak nalabanan tiriknak. Sorry, Idiretsyon kuman. masikuga. Anya nga rod, adaditan, Bes. Awanan ti mabalintang. Taripatwem ti sikog mo. Ket masapol nga agkasar kayon iti nobyom. Apay akayat nakakasarita. Kan dito'y pay parke, Anje. Ada ka di parikot joy, tigayam ka. Awan, Bogs. Ngam tigayem ko ti parikot na. Ha? Anya ti parikot na? Masikugan ni Violi. Ket nasken nga itakder mo, Bogs. Ha? Kasano na pasamak da ita? Di mo ibaga nga awan nasasaunaken ka. Isu arumbang laeng nga itakder mo ti dayaw na. Anya? Kasano na pasamak ti kasta? Kat saan kami mo't nga agayan-ayan? Anya? Sino nga rod ti ama ti sikog na? Nay, pre. Sa bali ti mapalpalikukin ka. Nakaununag ti sinaay mo. Ken saan ka matagtagari? Kalpasan na. Kanayon ti inom mo Danggayan nagbagas. Saan mo nadamakin? Ada ka di parikot joki ni Angie? Unak mo't nga uminom ka. Danggayan na, kaniya ka na yan. Aywan gayam. Ada na ibaga kanyak na Angie. Ket nakigtuta. Nya na ita. Masigug ka no ni Bioli. Anya. Agpudno ka man kanyak, Violi. No saan ani Bogs ti ama ti sikog mo? Asino? Asino ti ama na? Ni James. Ano niya? Awanan ka itibain! Pakawanan ako ba? Nailaw anak. Nagbasulakan ka. Traidor! Danggan na ko, ma. Agmalawakakan ka. Traidor ka! Diyos ko. Isurot ak tinumbang aramida. Tapno maawatan kan mapakawan na tagahiyam ko. Oh, makitam. Makitam, Esther. Pimalso din pagkakinikan ka. Nyak mat maawatan no nyat napasamak. Karampang dakit diya. Nato, tangiwat mo. Di naklapdan, tapod no ti bagbagak. Ni Anjay tinubia. Ni Biuli mo ti masikaw. Ay, sana ula ko nada. Anya, tulad ka dito sana all. Ay, Tangiwat mo. Ay, sus, Laki kita yan, sa malang all. kaya. Kasla sana makabog iti pinggan ako nada. Agam, gukisam. Ay, masikong mutlan. Anya, Amazing stories. Agam, bili bakit isiglat ti lalaki. Agasam, tapi nagrigpon na ida. Nasiglat. Pakawanin na kumahani. Ani tarupam!
Naglakad ang kinaw iti pamakawan. Ngam narigat ti mamakawan. Nagrunan no tinagtaltal ka matao ti mang traidor kan ka. Nawatom! Angie. Kasano ita? Masikugan ni Violi. Ngam kayat ko. Agsasamo tayo atalo. Kat agpili ka kada kami adwa. Anya. Malasang ko. Day talagayam. Sana parikot day ta. Agyaman na kanti. Sa dinoy tayan ti ili yung anti. Ijay laang tadyan. Sige anti. Agi failak iti leave ko. Awan problema dita. Kuyugan kayon tungag bakasyon ijay lugar mi. Agyaman na kanti. Nailakid din ay tinagbambanagan ti gayem mo. Nasakit anti. Mismo pa'y anasingad agayem ko tilino ko. Kan tinutupan ti awan adpain alalaki. Wan nga road. No ba'y adabasol na adwa. Ana, nasakit man. Saan ko ang mabali na baybay anti gayem ko? Awanan ti ado pa'y apalikaw-likaw. Agpili ka, James. Asino ti ay ayatam. Ti ikalaysam kada kami. Agsao ka. Asino kada kami. Sika. Okay. Tulagan tangarodan ti kalaysata, James. Makitam ti bunga ti amin. Siguro, nang namnama ka asika ti pilihan ni James. Tamasikog kan. Ngam saan? Siya kailangan ti pinili na. Angie. Mangipaneknek at ibagimlaang ti kinayat na kan ka. Isuad ti mo rebeng nga ayatan ti kaskan kwan. Tama na nga lilaw. Ay ayatam ka di pailaan? Pagtatak ko ng pailaan ti nobyo ko. Naibagakot kitkan. Saan ko lang ananabanan ti ganak. Iti day ti agundaway. Maagkalao na yun no pagtatak ko ng pailaan ti kaskan kwan. Awanan pain alalaki. Traidor! Umadadin ti kasaryo. Wen, inton umay alawasan. Ket agsagana ka. Taadan to papananta. Papalanta. Sa dino. Kaano. James, Ako naklano, di mo pat ganon ti awis ko, pare. diyak ko makaiti dumara iti kasaryo. Nasakit tinakam ko king ka. Ambom nga gayatak kinibiyot ni. Ngam tinutupang. Si kapay anasinggad agayam ko. Tinangagaw king kuhana. Nilaw anak namin. Sorry talaga, pare. Awan kadipay ni Angie. Anyat orasan. Aldawan ah. Huwag nga roda. Awagan mo na iti cellphone na, pare. Humpay lang ginubyan. Naka-off mo ti cellphone na. Diyak makontak. Anya? Nay, sa bali tagparparik na kanyak, pare. Sama dati, sama nga. Anya ti kahit mo sa kanbogs. Sapay lang kuma, tanagbidutang. Kaya't mo asawag, kuyugam ida. Wan, agbakasyon da ka na iti manong aldaw. Iso si kapay lang ti makamo dito eh. Kat saan aday tal agbarbar ti obram ah. Ay, pagkasam day ta na pasama. Wan nga rod. Aguray ka bakay. San aya nga ita nga aldaw ti kasardaan jay kinday jay a playboy. Wan mo't. Apay nga rod apumanaw da. Ni, unak man numasirib ka. Kaya ta sa wenday ta, sana matulo iti panakikalay sa ni Angie iti day jay alalaki. Nalpas ti anay. Para tatyan Mountain Province met day ti fan ang nagluganan ta, Angie. Agbakasyon ta ijay lugar da antister. Anya? Kasaryo itaki ni James. Agkasarlaang nga isiso. Anya? Kasjay ti rumbeng iti manangal lilaw. Saan ang mapagtalkan? Ken narukop iti babae. No kasta. Saan apod no ang makikalay sa kakankuana? Iti anyaga po. Kita ang man tinaramid na.
Pinagrigpon na ta. Sa kalpasan ana si kugan na ka. Siyak tipilyan na. Nga imbis ko maasi ka. Tama si kugakat nga rodan. Pakaunan na ko, Manji. Siyak din ang dadaal. Iti ayan-ayat yun. Saan ka nga danak, Bes? Pa-check up maaklon kung tumat lang tiyamin. Agyaman na kiti. Tanasapsapaan na amwak ti ugali na. Angie, Ti may sa pagluksawak. Di pa'y nakisarita apulusken ka. Di man lang nagkidaw mo't iti panmakawan ken ka. pudno dayta. Manipod iti naudi apa nagsasang tayo. Di na kon kinasarsarita pulos. Nga uray iti text binu awag la kuma. Nabartag kan James, susunan. Bayan naglakan pagkasa. Di nagmadangga nga kinom kanaon na ko na. Kahit ko taglamas iti arak. Kahit ko limasan iti arak tinalaw sa papawik. Ladingit ko. Iti nagbanagan tayo na ayat may kinansi. Ay, basol mo't lang. Sikatin ang rak-rak iti relasyon nyo. Kung nangaroon nga agbabawi at... Lating iutak nga ibaga tayo James. Kagura ka. Hindi ah. Gaputa amom lang nga rodon nga gayatak kinibioli. Tinutopan pa ila. Bogs. Awan kwenta magayam. Traidor ka James. Di mo la pinanunutan ti kinasangad ta. Tila ang bukod mo abake kan pagragsakan tinapatagking ka. Kagura na kadimot, Bogs. Anya kumaga po kagura ka Anjay. Iti inaramid ko iti gayam mo. Saan ko nga ayunan iti naramid na. Kinapudno na. Manmano kami ngagkita. Kasta ka di. Ang mga no may kat pa yung opisina ah. Tanaga doon ti absent na. Gapot kababartag na. Traidor ti gayam mo. Masakit tinakam ko kikuha na. Ewan gayam. Ada ka din ni Bioli? Awan pa'y. Madamdama pa'y. Apay ka di. Umay ko sa rungkaran Anjay. Kaya't mo asawan. Itilaksid ti kasasaad na. Agayat ka pailaan ken ko na. No may kariyak laki di kikuha na. Ibilang kunto kaspudpud ng anak ko. Tipas ngayon na. Nakapagpas ngayon ni Bioli Anjay. Wen, Bogs. Isulaang mo tinaisarik iti delivery room. Iso nakapagpas nga yan. Naipas ngayon nanti anak mi Anjay. Bogs? Amok ti kay papananti pa ng perang mo kanyak. Kalpasan ti pa ng ibagak ng anak mi. Bogs, dayawin ka unay. Katagyaman nakta itilaksid, tinakas ang anapasama kiti gayam ko. Adda ka anangalangon ken ko na. Agyaman na, friend. Itilikodan ti inaramid ko. Adda kalata amang baybayabay kanya. Tinak pinaybayan. Adumanin ti sakripisyong idinagkasar kami kini Bogs. Mabalin ka dimot nga ramidik ti kasta. Saan na niya? Agyamanak, talaga ang nagsaya at kaunay agayeng. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang. Agyaman na pagayam.